Baik kayo ijek 100 ang ni video kung pinuha man niya ang bilib si kayo liya. Good morning, tong marok, tok sarok, mamaniyang ni tok ada jago. Cha. Chikno, nung lang chawa achuka, nung thamchi kaja. Hey everyone, welcome back to my channel. How are you all? Kung kajatunwa ang pung peka play vlog start kalani hinay. Do i-video na upload kai ang new 100 video online. So hambay sa video mo na ka like ka comment ka subscribe ka sinitiri buat buku do hambay do tabo pung sabay kokya laksu channel jo kabila kai do jini bufani kokya kamay laksu kai channel flipping ni maray kai na proses na kisa-kisa kay fulong nai. Kokia langsung sana ya guys imong kade thandro imna tabo kokia be baksa mix khairanai Mula tundri dogoy mix kayoy pai ka tabong mosar khalai nai tabong ang napisok dong mosar bai ulul ni hinai mosar ulgano imo mosar guri rusun ekta dogoy ra nai pai khai napi mosar ulzal khalai kana tabong nai decoration mix guys ang mama bai om nước cọc salay layo je ang drone uri ni mo chukha drone camera obo no kasaka go uri rugoi no kasaka ya mane isip basic kuchuk ya ekdo china bole drone camera go chini ki elaka chini nok sakatoi khayo camera urai rugoi are khayo drone camera bai phone chukha na bayo phone na tabole rang kuchago kroi ko kore na kucharo khai la khai afrika khai phone na ki camera bai biki যদি আলো না আসে তবে থমকে যাবে এরপর
아니 디슈니지로 파이나이 또그 디슈마 프루나이 디슈 프루웨기 노면 꼭 사는 거 Guys, ang tabog di siyempre may kapne. Ani tinubuno rasi kuroy. Ang tabog di siyempre may kay. Ang arbo may chuni matana. Pagoro may masuno. Ang miya jakoy tani mo sa hinay. Mama wabi ng dili mo ya toy faisak ne he. To 엄마 ang kisa sunga no. Tani mo chu kajakon omro shune ang masuno late. To ang puno may video kisa post. Guys, tini tokla na ay na funog bay ba ay na sinay tung ka. Bubuloy rutugo buroy. 네, 이불에 뭐야 자코이 손날 따복 Thank you so much guys. I video na upload rin kay ani 100 vlog upload ong ka. Paniwe balik kayo 100 vlog kayo ka. Balik kayo i제 100 ang ni video kung video ka mani ang bilip si kay Malia. Kite si Malia. Oni gusto kay video kay 자 video na may ni kay sa kay mo sa video kay 자. Thank you. 또 한번 아니 비디오 좀 지나요.